100-fold. The cross of Jesus Christ, generations yours, is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iyampo nga unta mahatag sa Ginoo ang mga grasya ang atong gipangamuyo, labi na gyud ang kasulbaran sa atong giantos nga pandemic. Atos ang padayong iyampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga manggihatago natong kaigsuunan, ang atong mga benefactors o mga donors, hatagan usab unta sila sa mga grasya nga ila karong gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiritso sa Samotrasya ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw miadtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba. Kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pagampo. Naglingkod kami ug nakigsulti sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang
gisulti ang Ginoo og usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila o pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpang. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. Ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawit sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, lalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron inig buhat nila niini
inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo si Jesus ning ingon man ni siya sa kay mura man ning pinakalas na ning part sa John chapter 15 nga gospel, ningon ni siya nga ako ang punuan sa paras, pabilin mo din hinako niya mamunga mo og daghan. Pero iyang giwarningan kita nga magpabili niya nga moabot gyud ang panahon nga kitang tanan hinginlan gikan sa atong mga nahimutangan, iyang gimension sinaguga or sa atong simbahan. Unya ang magpatay nato, ang magdaog-daog nato, magtuo nga sila nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Iyan ang gisulti sa wapas siya patya niya sa dihang gipatay siya. Ang nagpatay niya, ang nagdesisyon pagpatay niya mao ang mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod ni Moises. Ang mga magtutuo mo'y nagpatay niya. Unsa may ilang hunahuna nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo sa pagpatay nila ni Jesus. Mo na'y pinakalisod kanang imong tupad basig moabot ang panahon nga mao na'y mopatay nimo. Niya nagtuo siya nga nagtuman siya sugo sa Ginoo. Saman, okay ra ninyo nang inyong kuyog din higsimba maura sa imo patay ninyo? Dili. Adi, di mo liwat sa Ginoo. O na, magbantay tani kay usahay ra ba? Dayon tag questions Ginoo. Ngano man Lord? Wa man ta ko nagbinuang, wa man unta ko nagtinarong man unta ko. Ngano man hinimbahon man unta ni siya. Sige man ta kami man tang kuyoga. Nganong muunay man siya daot nako. Nganong iya man kong buko-bukuhon. Ana. Nganong siya may mulisod-lisod nako. Iya man yung lisod-lisod ning akong kahimtang. Sigiha man yung paningil aning utang. Hindi man musabot nga naa man ta sa simbahan. Di ba? Dahil mga taong inana. Wagi na nimbam kay tingin uban ron. Ano inana ba? Anang daw kay giyuta. Ang igsuon sige sag simba. Usa sa igsuon sige simba. Pero ang usa ka igsuon hangol kay giyuta. Iyag yung angkunon ang tanan. Ana. Pero naa simbahan mudunit pa. Usay maka-question ta na, no? Pero part na di ay na sa atong journey padong sa kaluwasan. Nga isalikway gid ta. Muna ningon si Kristo, ako lang mo nang gisultihan ani, haron ini kahitabo na niini, mahinomdo mo, nagiwarningan na tamo. Nindot man gunang ikondisyon nato daan natong hunahuna. Nya, lingi ako no nang imong tupad diha. Ug maunay mupatay nimo, okay ra nimo? Okay ra? Sige, ingna siya. Okay ra gyud imo kong patyon. Sige, ingna tupad nimo. Okay ra gyud ko ter. Brad, okay ra gyud kog imo kong patyon. Kay nahibaw di ay ko daan nga padong gidetas langit. Nindot kay nigmo ni isultis mga asawa nga tusbana, no? Mingon ding asawa, dong okay ra jud kog imo kong patyon kay part man di na para malangit ha. Ana. Mingon sa nang bana, labaw pa kung okay kun imo kong patyon. Haron sa kumalangit. O di pulos na mo okay nga patyon. Nya karon kinsa na may mopatay ninyo? Wa na mo patay kay pulos naman gustong patyon. Mao na part gihapon ni sa giingon ni Kristo, walay laing dakong gugma nga ikapakita ang usa ka tawo gawas sa pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Pasabot kung kitang tanang magtotoo, pulos na ta gustong magpakamatay sa atong isig ka magtotoo, wa nay pinatianay. Pero pulos ganita mulikay sa kamatayon nya maniguro kita nga di ta mamatay purting pinatianay kay unhan man to nimong buot mo patay nimo purting dinautay
purting linibakay. Muna dinhi simbahan, bisag gikan pagsimbahan, wa pa gani ka distansya ko sa kametros gikas pultahan, galinibakay na. Gikan yung nagsimba. Ang pare sad mo pag ipagsuod sa Kristiya, nangasaba na. Yawan on. Di ba? Posible. Nga naman, kay di man gustong magpakamatay. Dili makadawat nga patyon sa konsumisyon. Dili makadawat nga patyon sa kaguol. Mo nang moreklamo. Diri sa atong unang pagbasa, si San Pedro o San Pablo, nagkuan sila, nagsigig lakaw. Nya, kuyog rasan sila o asa sila pasakon. Kanang kinabuhi nga mura bitag wa na kay balay, sige ra kag lakaw, siglakaw. Unsa man ang kinabuhi tabla ray patay ana wa ka kibaw abot unahan patay na ka, wa kay balay, way kwarta, wa gid sila. Bisag asa lang sila imbitaron. Pero ang naagid nila siguro kay gilang gida ang Ginoo, sige gyud sangyaw sa Ginoo. So ang pinaka-epektibo na magsasangyaw sa Ginoo kana yung tao nga mipuyo na sa kinabuhi nga patay na. Kana bang kinabuhi nga wala na kay giangkon nga imo gawas lang sa pag-ingon iya kos Ginoo, gisugo kos Ginoo. Pero samtang magsige patag pangangkon, ako ning balay, ako ning yuta, ako ning kwarta, dili kay ka-epektibo nga magsasangyaw. Ano day si Lorenzo Ruiz sa iyang pagka-epektibo nga santos, nahimo siyang santos. Wa di siya mo biya siyang balay. Biya. Nya unsa may gisulting Kristo? Biyai ang inyong ginikanan, imong balay, imong uma ana. Nya panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kana mo nindot. Mabita ako naan lang gyud ko sa sige lang gyud kong tan-aw anang social media anak ko ato i-record aron makalakaw ta ngadto sa Amerika, ngadto sa Australia. Karon nindot naman kay ato naman gi-high-tech ang panglakaw sa tibuok kalibutan. Anha naman ta sa social media. Ni ara ta dinhi gapundo pero nakabati ro nato ato mga online parishioners sa adto dito sa Dubai, Japan, Germany, so congrats ninyo kay naminaw mo diha. Dali ra kayo karon maglingkod-lingkod data. Ingon ay kahiyahaya pa dano, nya malangit pa katani. Posibleng malangit kung dili mangangkon. Pero sag magsigi sa tagpangangkon, nya maglingkod lang ko sa kumbinto, nya mingon ka ako ning kumbinto, ninduton ko ni akong room, anhi ko dinhi. Total, usal na ko kasulti, mangabot naman ko ngadto US, Australia, Canada, bisag asa. Anira ko dinhi, nya mo enjoy ko sa mga donations. Ihaya kinabuhi impierno sa guana ug mo na akong buhaton. So karon dili lang ko mo himo anang istoryaha mo nang ibalik ra pud na nako dinhi sa atong simbahan tungod kay mao man ay tumong nganong midonate kining atong mga parishioners, nganong nang donate mo. Ana ako bitang kuan katong akong atong special nga sayon ani kanang slot karon nga tag 15,000, 9 pa man to gahapon. Karon abot nag 15. Nya 32 ra man to ka slots, 17 na lang ka slots ang wapamhalin. Paspas halin 15,000 ko na. So kompleto na ang Mayo, ang Hunyo, Septembre. August, kuangan na lag duha. Kay 5 man ka Domingong August, 3 naman ang August, nya September na ni pledge, murag makompleto na to. Ang July, wagi ni angkon bisag usa. Ngano ka ng July no? Kami sa mga pare, ang amos ang itawag anang July, tingbitay sa iro. Ngano ka na? Tingbitay sa iro ko no, wagi ni angkon. Ang kuyaw ani, ang pare ray makaangkon ani no, donate. Purot yung stipend na to. Pero naana klaro kayo nanay mo angkon. Pila rin pagtandog sa Ginoo. Unsa may
wisdom nga gitudlo man ni Kristo nga panganda mo kay patyon mo mismo sa inyong isig ka magtotoo. Unsa may wisdom ani? Mao ni ang pag-preserve sa unity sa simbahan. Kana bang dili na ta mo question ngano man nga ang akong kuyog sa pagtuo mao na may mupatay nako. Mismo si Kristo na naigo man ana, si Judas nga iyang kuyog, nga iya pag yung pinili, mao may miunay pagbudhi niya. Patay gid siya. Nya ang gusto ni Kristo musunod ta niya kay siya man mo ipunuan kita may sanga unsay naagian niya ato sang agian. Nya kamo okay ra na ninyo. Ay na mo pangandoy nga mabuutan imong anak. Pangandoy nga mupatay na nimo aron maliwat ka ni Kristo. Nya itudlo na sa imong mga anak nga okay ra gyud kayo dai dong inyo kong patyon aron maliwat kong Kristo. Patyon ko ninyo sa konsumisyon. Nya mingom sa na imong mga anak ngigagod nimo ma ikaw ra di mo gustong maliwat ni Kristo, ika nalay patay nako. Namo. Ana. So di kong patay nyo maliwat kong Judas. Insya kami, di mo sa may gustong maliwat ni Judas. Di ba? Nindot no? Nya mingon din sila, kana akong mama no, kana akong papa, sugot ra ginag akong patyon. Mo nang inatiman mo nang kami, gusto man sad mi nga maliwat nila, pakamatay sad mi alagad sad. Ana. In short, gusto din ni Kristo ma-preserve ang unity. Kay kanigong unity, part man gud ni siya sa kanang gitawag tong individual decision to remain. Ano bang magpabilin? Kana bitang banag asawa, moingon dayon, pader, unsa pa may rason? Moingon ang asawa ba, nangabit naman siya. Wa naman ni kapuslanan among pamilya. Kay tuan naman siya siyang kabit gapuyo. Unsa pa may kapuslanan nga niya pa ko sa akong pamilya? Inako, remain. Pabilin. Diha. Kay wa man ka mangabit. Sagdi lang, mobalik raman to. Oh, dang tanto mga 3 ka tuig. Ngadto na sa 10 ka tuig. Nya di gyud mo balik 30 ka tuig. Mabalik gyud na. Labi nagmamatay na, imbitaron man gyud ka ana. Patay nang imong bana day mo ana tong kabit. Amo adto sa kadito, mo serve ka. Ikay angkons lungon ug sa kanini ang nitso. Wag tigom na lang kadaan. Pero sagdi sa to mamatay dayon, maparalyze, iuli mo to. Iuli oy, kana mag-agas ng laway, nya di nakaila nimo. Iuli. Ika na say magsigig limpyo, ingon ka liwat kita ning Kristo, limpyuhan ta ning Judasan ni. Ana. Nya di ka malipay ana. Nga naliwat na kang Kristo, natuman pag yung sogo ni Kristo. Unsa may sogo ni Kristo? Nagmasakiton ako, imo kong gialimahan. O kapag uli sa imong banang gaagas ang laway, si Kristo na na. Gigotom ko, imo kong pakaon. O ika na may buuan ang naang para sa iyang injiti nga rin. Pakanon taning Kristohan eh. Hubo ako, imo kong gibistihan. Ang maghubo magina, imo maginang hubuan. Imo manalimpyuhan siya. Wa na, Kristo na sad. Imo na sad siyang bistihan. Wa ko'y balay, imo kong gipasulod sa imong balay. O wa naman ay balay. O sa pa may balay giuli mas kabit. Nga. Sa pa may lain, gisulting Kristo. Sa to'y lain na to. Giuhaw ako, imo kong gipainom. Apirmi ginang uhawon. No, mungot man din usay gani gapas na lang imong ibutang din ani kay uga na kay din ani ba kaso si Kristo hapit na gyud mamatay. Unya wa jud kay kasuko. Oh di malangit kay. Man mo ka uyon sige na. Nindog na lang ta. Mga igsoon, ang Dios misaad sa pagpadala sa Espiritu Santo aron mo'y magiya kanato sa pagtuman sa iyang kabubuton. Busa, malaumon kitang moingon. Dios, Espiritu Santo, liguna kami. Dios Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, mainiton silang mag-alagad sa simbahan, giniyahan sa Espiritu Santo.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, uban ang dakong gugma aron ang kalinaw maoy maghari. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Nga ang Espiritu Santo magbalaan kanila nga nangamatay na ug mahiuban na sila sa mga kuro sa mga anghel didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, Espiritu Santo, liguna kami. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo nga gituboy diha sa gugma ug sa pagtuo giniyahan sa lamdag sa Espiritu Santo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga abot sa yuta. Ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tudsaka ang tururan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanhan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay. Ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko.
kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mga naausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung ihatag sa inyong kaluwasan,
Gawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Nining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Kaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo nga tunhay. Itugot nga makadangat kami nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa
kalig-on sa pagtuo. Kanabang dili na ta maratol kung ang atong suod kinabuhi muunay og patay nato. Pero mahitabo lang ni kung andam kita og mao'y atong pangandoy nga maliwata ni Kristo. Update sa atong nahalin sa Hope and Opportunity slots. Ang halin as of yesterday niabot na og 3,312 slots. Pakpak. Salamat kayo. 1,688 na lang ang atong available slots. Dali-dali mo pamalit diha. Tag 2,000. Nya ako nagikaingon kaganiha, 15 slots na ang sponsor sa atong mga flowers. 17 na lang ka slots ang available hangtod sa December 2021. Hapit na. Dako na ni. Niya pahinomdom sa atong flores kada alas 6. Niya pagdaan na lang sad mo buwak og mga anhi mo para ihalad datos birhen. Ya diha sa inyong buwak anha diha ang inyong pagampo nga gusto ninyong patabangan sa mahal nga birhen. Mo nato ibutang siyang tiilan aron nga iyang tabangan ang ato mga pagampo. So dili lang na buwak-buwak lang ay ana, kung dili kuyog ni anang maong buwak ang atong mga pangamuyo, mga espesyal nga pangamuyo nga atong buot kabuoton pinaagis mahal nga Birhen Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y